SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahin, nagsugod na sa paghatag og surgical services ang Bantayan District Hospital human malampusong nahimo ang unang appendectomy o operasyon sa pagtangtang sa naghubag nga appendix sa maong ospital. Pinaagi sa pagka-operational sa operating room, dili na kinahanglan nga mobiyahe pa sa mainland Cebu ang mga residente sa Bantayan Island alang sa pipila ka matang sa operasyon. Sumakang Dr. Nikki Catalan, dakong milestone kini alang sa ospital ug sa tibuok isla tungod kay mas ligo na ang kapasidad niini sa paghatag og surgical care kabahin kini sa mga reforma sa provincial hospitals nga gipasiugdahan ni Governor Pamela Baricuatro. Sud sa tulo ka adlaw, nakakompleto ang ospital og 8 ka surgical procedures. Lakip ang emergency appendectomy or DNC, mesa hernioplasty or uban pang minor operation nga nagpalapad sa dekalidad nga serbisyong medikal alang sa mga taga-Bantayan Island.